karon no ay pagkapingot gamay murag maayo ni nga mas earlier ang ingon ani nga murag medyo nasakpan nga og kining say tawag anang sa ginang naulanan unya mahanginan sa gitawag ana subaw no subaw practice na kay aron nga pag-abot sa misa de Gallo lig-on na no lig-on. Mga igsuon, ang mga establishmento, malls, pananglitan, ang simbahan, no? O kalaing-laing mga establishmento na agud na gitawag nga lost and found corner. Lost and found corner. Kung mawad-an kag butang na tungod kay nabilin, no? Nakalimtan, nya nakahinumdum ka nga didto dai nimo to nadala, nya nakalimtan. Maadto lang ka dito, nya dadon kanila sa lost and found corner ug dito imong hopefully makit-an ang imong butang nga nawala or nabilin. Apan kasagaran kung adto ka sa lost and found corner, makita nato ang mga butang nga nabilin sa tinuod lang. Makaingon ta nga dili jud kaayo nabutang nga nabilin ug wala gi-claim, no? Wala gi-claim. Ay uban gi-claim man gyud. Balikan gyud ana. Pero naadihay mga pila na katuig wa gyapon gyud ni claim. Ay kung imong tan-awon gyud hinuon, kung ing tan-aw nimo ang bili, ang value, makaingon jud ka nga okay ra pod kay talitan panyo, payong, daghag payong diri sa luyo. Nabili ninyo, no? Sing naamoy mga payong diha nga kuan. Naapoy uban coin purse, ha? So nagkwarta. Pero pag sodi mo, pag-abri nimo sa coin purse, okay ra kay 15 pesos ra man pod. Igo ra man one way pamasahe. Kulang pa gani siguro, no? Ang punto nako mga igsoon, kung ang butang nga nawala, bililhon kaayo, adtuon gyud nimo, siguraduhon gyud nimo nga moadto ka sa lost and found corner. Kaning kamot gyud ka nga imong retrieve ug imong i-claim ang maong butang. Apan kung gamay ra gani ang kantidad niini, wala gani kayo halos bili, no? Mapalit lang nimo diya sa kanto-kanto. Ayun ka, alang magbalikan pa nako to, magsayang-sayang pagod pamasahe, no? Ay na lang to, makapalit ra ko diha. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, adungog nato nga ang maayong magbalantay matud pa sa atong Ginoo sa maong sambingay. Andam gayud nga mo risgo sa iyahang kaugalingon, ingon man sa nahibilin nga kasyaman og siyam nga karnero. Aron lang sa pagpangita sa usa ka karnero nga nawala. Nganuman, tungod kay alang kaniya, bisan pag-usa lang siya nga nawala, importante siya. Precious in His eyes. Mora ba og ang 99 kawad-an pod sa iyahang bili kung ang katong isa dili makita. Although dili gyud kayo logical, no? 99 gyud na. Yang anong imuha pa man yung risgo imong kaugalingon o ang imuhang ubang kabtangan aron lang anang usa. Apan lagi sahay di nato masabtan gyud ang Ginoo. Simply because everyone is precious in God's eyes. Mao nang anindot kayo ang mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo diri sa towards the end sa atong ebanghelyo karon. Matud pa niya, in the same way, ang inyong amahan nga tuwa sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining gagmayng mga bata. He could not afford to lose even one member of His flock. Dili siya mahimutang nga usa ka nato o bisan usa nato mahibulag diha kaniya.
Mga igsoon, nindot kayo ni nga kanang tema sa Adbyento, no? To like the heart of the Father, tanawa ra ng paghigugma sa atong amahan kanato, no? Iya yung paningkamutan nga mo reach out ngadto sa usa. Ngano man naunsa man daytong usa, nganong nahibulag man siya. Tingali og nang luod, tingali og kanang nasilo, no? Sa daghang mga posible nga rason ngano nga ang usa nagpahilayo, nagpa-isolate. But this is really what Advent is all about. Aron sa pagpangandam nato sa pagkatawo sa atong Ginoo, sa dakong Pasko, sa iyang pag-uban kanato. I think Advent is really making sure nga sa atong pagsaulog sa Pasko, kadtong mga nahisalaag, kadtong mga nag-inusara, ato usab nga makita pagbalik, atong makuha pagbalik, to bring them back to the fold. So, siguro, these days, kining mga ikaduhang semana sa panahon sa Adbyento, siguro it's good to look into our inventory among our relationships, no? Tan-awo nato. Daw sa kaparyentihan, kinsa pa man tong wala nako bisang ma-PM na lang, mangumusta. Kay nagpa-check up biya to siya last week, usa kahay kuan, no? As simple as that, just to reach out to people nga like for quite some months wala na nato sila maistorya o gani siguro abot nagtuig wa gyud nato sila makumusta. So nindot kayo ni nga ato ang himuon, nga ato ang personal nga mission as a way of preparing ourselves to a meaningful and joyful celebration sa Pasko. Amen.